nun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Verse 2, busa, iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog, mahitungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na piniyalan. Hala, football. Verse 3, busa miingon siya sa iyang busa miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon na ako sa akong agalon, unsa may akong buhaton. Wala ako'y igong kusog sa pagpanarbaho og bugat, og maulaw usab ako nga magpakilimos. Verse 4, mao kini ang akong buhaton, aron kong papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gipatawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos nga litro sa lana, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali, lingkod, og 50 lang ang isulat, matod sa piniyalan. Verse 7, og giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo, kabakid nga trigo, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali, 800 or 800 lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tao ni ining kalibutana mas maantigong modumala sa ilang buluhaton kaysa sa mga tao nga iya sa kahayag. Tanan mo ingong aray. Tinuod na. Verse 9, og si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultian ko kamo. Pagbaton kamog mga higala, pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didtos walay katapusang puloy-anan. Verse 10, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kamo dili kasaligan, busa kung kamo dili kasaligan sa paggamit sa bahandi ni ining kalibutana, kisay mo piyal ninyo sa tinuod nga bahandi. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo. Walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Ato iduko ang atong mga ulo, magampo ta. Makagagahom og langit nun namo nga amahan, daghan kayong salamat Lord nga sukad sa pagsugod sa among kinabuhis taguangkan sa among mga inahan. Hangtod karon nakita namo ang imong pagpanalipod, pag-amuma, pagpangga ug paghigugma. Salamat kayo o Dios nga bisan pag-unsang mga salaa kadagko ang among nahimo, dili gyapon nimo lapaw sa grasya, sa gugma ug imong kapasayloan. Salamat kaayo sa tanan nga niya o Lord, may mga kasing-kasing nga samaron, abugatan, tungod sa nagkalain pagsulay, problema, kasakit, kinabuhi. Among pag-ampo, kanong adlaw, mabati, Ginoo, ang imong talagsaong paggakos, pagpasaylo, sa usag-usa og paghupay, paghatag kagaan sa mga kasing-kasing nga nabugatan. Salamat usab, nga bisan Ginoo, sa duha na katuig milabay, nagsugod ning virus nga makamatay Ginoo. Pabilin gihapon kami nga may limpyong hangin nga giginhawa og buhi ining taknaa o Dios. Among pag-ampo, tabangan minimo og lig-unon, nga hangtod pagkatapos sa among kinabuhi, hutdo na mo gasto ang among gininhawa, nga ikaw lamang maoy malipay, Amahan. Salamat kaayo, Lord, nga ang imong mga pulong gamiton nimo sa paghatag kaalam o sa pagtulid sa hiwi namo nga mga pagkinabuhi, sa pagbadlong sa mga dili maayo namo nga mga buhat, og mahimo ning paglaom Ginoo, nga maglakaw kaming kalipay nimo diha sa imong panglantaw. Mo ni among pag-ampo, ang tanan nga ni karon, mabusog mig-ayo sa imong mga mensahe. Madawat namo ni sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Please be seated. Manglingkod ang tanan mga igsoon. Kanang nas imong tapad inang paminaw pag-ayo. Minaw gyud tag-ayo.
kanang kasagaran sa pagkinabuhi sa tao nakadepende sa unsay iyang nadungog. Nakadepende sa unsay iyang nadungog. That is why kung makadungog siya sakit nga mga pulong, hilak siya. Pero kung makadungog po siya tamis nga mga sulti, langga, babe, honey, my love, murag i-COVID. Makadungog siya, I love you. Labi nagpakapinan, uskasako, I love you, uskasako. Inga na. Labi kayang feeling. So kining tao mga igsuon, ang iyang pagkinabuhi, magdepende gyud kung unsay iyang nadungog. Wala ka nahimong Happy Teacher's Day di ay mga teachers nato palihog sa tindog palihog. Na si Mambiri ato sa gawa. Sana lang tindog ato mga teachers. Na adre. Na si Mambiri ato sa gawas. Asa pang uban? No? Ti Ines. Ang atong mga teachers pod sa atong mga bata nasa likod Happy Teacher's Day. Wala pa na dito sa gawa si Ma'am. Okay? So salamat kayo sa inyong kinabuhi. Bisag malimot ng atong mga estudyante nga doktor na sila, nalimot sila kinsay, nagpanday sila ha. Kalipay gyapon nato mga teachers. Amen? Nga makakita ta nga muni akong ganti Lord. Nga makakita ko sa akong estudyanteng successful. Wow, ninduta no? So, you see, walay successful nga tawo nga wala naminaw pag-ayo atong nanindog. Hello? Nako si ingon ang Biblia sa Romans chapter 10 verse 16 to 17 na hearing from the word of God. Faith comes from hearing and hearing from the word of God. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kanang tuo-tuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa tawo. That is why isure nato nga ang atong nahuptas kasing-kasing pagtuo dili tuo-tuo. Kay hadlok ra ba kayo ta ani magsubay ani mga tuo-tuo? Inigikan kag namatyan pagbutang og abo. Anang pultahan og naay mga lubong ibilin na diha ng mga pagkaon di na nadadog balik. Ibilin na lang po kapil yung mga sanina, mga sakyanan, mga motor dito sa menteryo. Og ingana naman galing. Mag-drive kag motor nilabang ang itom nga iring. Uy, ayaw padayon kay maot ng itom nga iring. Na? Daghan ko kayo ta, dili na maihap ng atong mga toto. O kasagaran ng atong pagkinabuhi, naa na diha gadipindi. Di ba? Naay nangamatay mga igsuon niya. Katapusan na lang nga igsuon mo'y namatay. Magtumbag o kabuok lubi. Di ba? Napa ba mo? Magtukod og balay, magpadugo. Butangan na tong pundasyon dugo sa manok. Itsa-itsahan dito kwarta. Daghan kay mga ingon ana. Nyenig bang, okay, sa dili panik, huwaon, kining lungon. O, ato pasubaya, pasong atong tanang mga parinte. Suong mo, suong. Na mga daghan kay ingana. Bisan pagkamatay sa kong mama, niingon nga, iagis bintana. Wa, may bintana na mong balay. Nya pulo may kabuok magsuon. Apil pa ako mga igagaw nga diha namo gadungan og dako sa mong balay. Paglubong na kami mo yayong. Kay ako, ingko, kita mga agsuon, kita yayong. Iyan po akong kuya, sige. Dili pwede. Katapusan na lang namo nga makabalos migkugos sa among mama, di pag yun musugot. Kay tuo-tuo. Nga mga tao, observance kayo nga hadlok kayong nagsunod ana, pero walay kahadlok sa pagsunod sa pulong sa Diyos. Sa paglabag sa pulong sa Diyos. In other words, ang tao nahadlok sa tao, way kahadlok sa Diyos. Nanas imong tapad. Tinoo, dili. Di na mangangkon. Ingon ang Biblia, pag sagpaon imong tuo, ipasagpa po ng wala. Sulayig sagpa. Diba banglawan dayos tuo niya, sab na kusob, dayong hangiron. Ingana tano? Ngayon, pagkawato ng imong pangilawom nga biste, ihatag ang pangibabaw. Gibuhat ba na to?
Lisod kaayo, mahal kay na imong cellphone unya kawaton. Nakita nimong kawatan, di pa'y pang load, baliki, palihog. Way ing ana. Tanan nga gisultis Ginoo, wala na to na ikinabuhi. Pero ang gisultis sa tawo, mauna nooy kulbaan ta nang magsunod. Di ba? Ngayon, naganing, uy, naay kuan diha, naay gapuyo diha, tawuan na. Kasi tawuan, hindi mo na sila tawo. Moingon na rin, tabi, kamo manggulamay nakakita, tabi. Maabot sa, manabi. Naay mga bato, tabi. Naay kahoy, tabi. Pero pag uli sa balay, nas mamag si Papa, naay mga bisita, dito naglabang sa tunga, di kayo mo bless. Mas respetado pa sa bato, sa kahoy, kaysa sa ginikanan. That is why tarungon na nato ni kay kining atong walay pemamintis kinabuhi ang tanan nagkahurot. Ang atong panglantaw nagkahurot. Ang atong buhok nagkahurot, ang ngipon nagkahurot. And apil ang atong pangdungog nagkahurot, maabot niya ng panahon. Nga maglakaw ka atong dalan. Dunay mo ingon dito, may gabi ilo. Sorry rako. Asa man dahil kapadonglo? Maing gabi, ipod. Kini atong pangdungog nagkahurot na. That is why ang sikreto nga karon nga nanakas Ginoo, gastuhan ning imong bahandi nga mao ang imong igdulungog sa pagpaminaw sa mga tinuod nga butang aron di ka maskam. Kaklaro na ana nga motubog katunga pila ra ka adlaw? Wag yung kakagets. Isa-isahon niya na nako dere. Unsaon nimo? Dahil kuan usa sa kauban nato na siya ron sa UK sila. London man. No lagi. Wa na mo kuno COVID dito. Tingnan mo ko sa post nga mga bata. Kita ra dere mo daghan. Ingon siya nga, kaning ripa pastor, unsa man ni, biblical ni. Abi na kog ripa nga pareha tong magpatuyok o kisay matungnan. Kanang, o ripa nga katong iitsa ng tsinelas og makulob. Tildi ka, mahayang daw ka. Na may mga ingana sa Bible, mga igsuon, may tungod pagpili og kinsay mahimong sunod nga leader, mga ingana ilang ipanggamit. Pareha ni Matias, puli ni Judas. Nga nadugay ningon siya, kay wako kasabot. Ingon siya nga, kabahin man guni anang ingana. Ayaw ana, ayaw apil. Because sigurado sa sinugdan, release. Pero abot anas unahan, wa na. Unya, luoy kaayo ang inyong napahuwam sa kwarta. Because kay mura man pananglit, ako'y leader. So, sige, kisa may mo palit ani nga slot. O sige, palit. Di anak ko padung ang kwarta. Ang kwarta nga naanak ko, ipahulam na ko sa mga COVID patient. Nya kay sila, inid kayo sila anang nga time. Huwam naghihapon sila, bisan og 60-70% ang tubo. Di dali kayo. Pagbalik na sa imo, to ana, unang release. Christian ta, nagapil-apil pa ta ana. Unang release, thank you Lord. Pastor, gibless gyud ko sa Ginoo, pagtaka lang kag-bless sa Ginoo. Imong tan-awon unsa nang bless? Unsa nang bless nga naa des Deuteronomy 28? Di na mao. Gani sa Genesis, mga unta pinaagis bungas atong singot. Wa ko nagpasabot nga kanon nato ng mga butoy sa panit bunga singot. Bungas atong kahago. Minaw tagayo ha kay ma-scam taron. So ang atong pagtuon giuluhan siya salig sa Dios aron di ka ma-scam. Usbag sulti. Usa man scam, mailad. Tanang isultis tawo, ma-scam gyud ka. Kana may bayaran ka nako sa katapusan. Saman, katapusas bulan, katapusas tuig, katapusas kalibutan. Kita ang mga mama, kapila na tang na-scam sa dalaga pa ta. Kanang naay mo, sulti ni mo, di ko kanako biyahan, di ko kanako pasakitan, kabuto na ko ang bulan, manakop ko buhaya. Gugdo na ko ang leon, pagpamatuod nga nagugma.
Yadagan kayong mga saad, unya ikaw po mura kag gikubit nga nalipay naminaw. Na scam na di ka kay ika 21 kang gisultian niya ana. That is why pag na mo ngon invest ani hala dito dayon ka. Pero si Lord mo sulti mo yun, ihatod ang ikapulo, ihatod ang mga halad. Si pastor ay manambok ana. Pag si Lord mo sulti, alanganin kayo ka, di ka mo buhat, di ka mo salig, pero ang tao mo musulti ito Gisulti na nako ning daan mga igsuon. Especially sa itong mga young people karon. Ang uban kanila, grabe na ko ning among pastor, oy, sugal, nagkadyo, kanaham simba na nga church. Nagtukod na lang kung akong church. Sige, kung ingon sa mga batanon, bantay ta. No? Taga-taga na tag-flower, kirig-kirig na yun. Palit-palitan na ganig chocolate. Salamat sa gugma. Waka ka balaw, nakikaway pa siya siyang mama kay mangayo, gipalit og chocolate para nimo. No? Katong giingon diha nga, pa-fall kayo. Niyag di naganahan kay na-fallan. Human, fulihan. Nga na. God. Munang inan sa diha nga, kanang imong eskwela, trabahoan nag-ayo, kanang imong pagpangalagad sa Ginoo, istriktuhan ang imong kinabuhi, kabahin sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna'y trabaho Nya kayo usahay magbuot-buot man ta kay mga scammer lagi pod. Bantay mo mga laki ha, si imong pang-scam. Pero kabalo ba mo mga boys? Napoy mga baeng mga scam. Ha? Naapod. Munang taguin na inyong abs. Butang sa likod. Minaw mo kayo ha, kay kining kita, mas musalig man lagi tas gisulti sa tao kaysa sa gisulti sa Dios. That is why nagkaguba-guba ning atong kinabuhi mga igsuon. Nakana ra bang tao mo saad sa imuha, lami kaayo, madasig ka. Pero pag dili niya mabuhat ang iyang saad, grabe nimong pagkahugno, di gyud ta siya mobalik og ingong sorry. Ayo nagkalukasakit diha. Ni ay manggahinog ka, unwago, di kun mobalik og ing anak. And that is why mosalig tas pulong sa Ginoo. No? Tanawa nang naang mga baligya nga mga sabon. Unsa pa nang mga product? Bisa panindot ni Spanet, pero ang ilang gi-advertise, mga pution o hamison na daan. Sulay ko no tagpangitag Nigerian ba? Unya, nahimong Korean ang panit kini gamit anang sabuna, mamalita na nga sabon. Hello? Kanang mga baligyag shampoo, grabe kayo kanang mga buhok. Pilion gyud tong nice kayog buhok. Kanang inig-ana. Nga lao. Suklayon raw. Buhok. Yun, nindutaan eh. Nya usok kayo ning mga online karon. Akong wife na scam ni. Bantay, ipanabi ka na ko. Lami kayo ang rilo, tag 2,000. Unya, babad pagyod sa baso. Mo man makita nimo sa online? Unya, pagsuot na nimo, inig maigo siya mga spotlight, mag-usub-usub yung color, hinduta yun. Order siya. Nya kay kining bana, gusto tang malipay itong mga asawa, kay grabe man ni sila stress. Di matabang, bisa gahigda, gasig huna-huna. Sige, palit. Ngayon mga babae, natural yun na sila, magsige sila huna-huna, asa ang budget, ingani ang budget. 100 ang kwarta, 10,000 ang bayron nun. Sige sila nga problema, masag natulog. So, stress na nadaan sila, 24/7 pag yun na silang walay sweldo sa ilang trabahong maka-stress kayong magatiman og bata. Pagpanganak pa lang daan. So, sige. Kung saan ka masaya, sige. Order siya. Ano nga itong kwarta mong ginagmayon ra kayo, di? Parang malipay dyan eh. Niabot na! 15 kaadlaw, kani kaabot niyang gamit ng tangtang ng kamot sa relo. One time
nagsuroy-suroy mi dito ngita og chinila sa City Square, tua 150 ra. Why? Sa online, original ang ilang gamiton nga ilang ipakita nimo, pero inig-deliver na. Tanaw nimo sa online, guwapo kayo, pag-abot wag si pastor. Grabe. Sakita. That is why di ka ma-scam kung si Lord. Imong paminahon niyang pulong, adto ka mo salig sa Ginoo. Ibutang nimo imong pagsalig sa tao pag mawala siya, wala imong kalipay. Ibutang nimo imong pagsalig sa butang, inikaguba ng butang, wala imong kalipay. Ibutang nimo imong pagsalig sa kwarta, pagkawalas kwarta, maghikog na. Ibutang imong pagsalig sa Ginoo. Sigurado mga tao na unsa na siya nalisuan? Ano man? Sige na siya ngisi-ngisi, bisag COVID ron. Bisan og grabe na kayong lisuda, ang gutom na rong panahon. Sige nga po ngisi-ngisi, nalisuan na. Muna na ilang panglantaw na to because lahi ang kalipay kung naakas Ginoo. Woo! Karon naka-face mask. Kay mosulod ng makamatay nga hangin. Ang dunggan walay face mask. Akining libak og chismis mas labaw pa manunta na sa COVID. Hello? Daghan kayo tag kinahanglang masabtan ka. Now, salig sa Ginoo aron di ka ma-scam. Sa Luke chapter 16, kini day si Lucas doktor ni. Nga nibiya sa iyang pagka-doktor tungod kay gitabangan niya si Apostol Pablo. Nakini si Apostol Pablo sa iyang ministry, sige siyang madakpan, kastiguon, bunal-bunalan, ambusan, kawatan, hapit ni siyang mamiligrog kanunay, hapit mamatay. That is why si Luke ni kuyog sa iyaha. And I believe nga usan ni si Luke sa tig-atiman ni Paul. Doktor ni siyang nibiya siya sa iyang pagka-doktor. E siya nagsulat anang Lucas o kanang Acts. Ang book of Luke and ang book of Acts, usara na siya originally. Pero gibahin na siya. And gisulat na siya ngadto kang Teopilo. Si Teopilo, usa siya sa mga leader sa kapanahonan nga nagpakisusi, unsag yun ang nahitabo. Sukad sa pagkatao ni Kristo og hangtod na sa pagpamuhat ni Apostol Pablo. That is why si Luke mao'y ni-respond sa hangyo ni Teopilo og iyang gisulat gikan sa pagkatao ni Ginoong Hesus, hangtod gibayag sa Ginoong Hesus og hangtod na ang mga apostoles namuhat sa hangtod nga si Apostol Pablo nagtapos na iyang kinabuhi. Si Luke may nagsuwat ani. Usa sa mga suwat ni Luke kanang gisulti sa atong Ginoong Hesus. Mahitungod sa abtik nga piniyalan. Dili abtik nga scammer, abtik nga piniyalan. O mayon gani kang piniyalan sa English ana manager. Natay manager anis gawas. Dos gawas. So siya mo'y mag-manage pero dili na iyaha. Ayo. Siya mo'y mag-manage pero dili na iyaha. Ikaw ug ako, ikaw nagbuot sa imong kinabuhi karon pero hinom dumi nga dili na imo. Di ka makabuot og karon nakatagon ni Lord. Halal libuton na nimog dukdok imong balay, simbako, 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 simbako. Nga na man dukdok. Simbako, simbako. Domingo dili simbako. Di ka makabuot sa imong kinabuhi. Si Lord mao'y magbuot, igo lang tang gipiyalan. Igo ratang gipamanage, igo ratang gitugyanan. Maunang paminaw pag-ayo, kay kitang mga tinugyanan, bisan og dili ato, harastang mo gamit. Masakitan na ba ko anang naangingan ng dili iyang gamit niya magpakusog-kusog og dagan? Tanawan ang manghulam si mong motor, riba grabe kayo makadrive, murag walay ugma. Kay ang adto pa na siya makaila unsa ka importante ng imuhang gamit kung magguba na. So kitang tanan ingana ta. Careless kayo. Clumsy kayo ba? Gidinanghag nato paggamit ang atong kinabuhi. Ang tanang giingon ni Lord nga ayaw, mao'y atong gibuhat. Pero ang tanan nga giingon niyang kinibuhata, wala to buhata. Then kung magka-resulta na, muingon na dayon, Lord, nganong gingani mo ko nimo? Kato ba nang akong giingon ba, nga tag-as kayong mga dugo, kusog kayong mo istroan ng tambok sa humba.
Unya gaampo og mayong panglawas. Thank you Lord, normal na gyud ang akong dugo in Jesus name. Musuyo pa kag shabu, mo sigarilyo pa ka, mo inom pa ka, di pa ka matulog kay mag-Mobile Legend ka. Nag-ampog mayong panglawas. Sige ko no, idok-dok na imong ulo sa simento karong matag gamay. Ingana mga igsoon dati so minaw tag-ayo kay piniyalan lang ta. Ningon diha, ningon si Jesus, kisay mingon? Si Jesus. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. In other words, kining usa ka dato mo'y tag-iyas tanan, kining piniyalan igo lang tawong nagmanage, nagpiyal. Unsaon niya. Pero ningon diha giusik-usikan. Sa batanan naga-usik-usik. Kusgain ang nag-usik-usik. Oh. Klaro man kaayo ni. Because ang Bible nakigsulti si Lord ngadto sa iyang mga tinun-an, but sa atong panahon karon, ikaw ug ako ang iyang gipakigsultian. And kahibaw si Lord nga grabe natong usik-usik sa atong panahon. Grabe natong usik-usik sa tanan nga niya nato. Nindot kag tingog. Pero imo rang gikanta datos, I did it my way. I did it my way. Pero para sa Ginoo. Di mo kanta para sa Ginoo. Oh, ha? Nay mga ingon anak, gisik-usik. Kusog na to. Kini nga tong kusog. Ngano po ka na nga kung padungtag simbahan or prayer meeting or Bible study kapoy. Pero outing pangaligog dagat tua. Gauna dasig ug way kapoy. Tinuod? Sa batanan inang naigo ko. Katong wala ni tingog, okay ra. Ha? Grabe naghanan ta kusik-kusik. Unya mayo pagyutang lisod kayo among panahon, kabalo ko mga insect pag matagak ang mumupo niton. Kaunon. Kita pag natagak iyo, mga on dito sa Jollibee, mga on dito sa McDonald's, mga on, kunyari, sosyal, dili huton, tuo. Sa ilang balay, patong ang tiil, patong ang siko. Kumot sa bahaw. Tinuod, dili. Tinuod na, daghan ta, pagkaroon ingnon aning kinabuhi Naangay na ta magbag-o, amen ba? Sa verse 2, busa, iyang gipatawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadunggan, mahitungod kanimo. Wa man kanimo ni tarungag dumala ning akong negosyo. Nakaron mag-inventaryo ko. Sige, asang tanang resibo. Mo nang danhi tanan nga gipalit, tanan nga mayog gasolina o bisang resibo ha. Sa ice water resibo sila, hoy pastor, asa naman kamo mga halad? Nga na ba? Resibo. O, kamo mga asawa. Grabe na po kayo na, oy. Dara imong balon. Kani imong pang snacks. Asan imong ning pang gasolina? Resibo ha? Mga yon pang resibo, mga bana. Grabe po. Pagkapini po rin taon, kaya ganahan biya na silang, dahil sila gustong paliton dahil. Pagkapini po gamay. So, or ang mga bana, di mo tarog remit sa asawa. Scammer! Pila may mo sweldo? 4 men. Pila may mong utang sa kantin? 3 men. Kalibor ighatag. Kinyento sa di ay ang utang sa kantin. Scammer. Na, hil nga ng wallet ana o kanang motor. Napay mga anak. 50 ra ang project. Na may project, 150. Pag business ad. Grabe. Business na. 150 scammer.
So, mao na ni ang time nga siya, hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan kay sukad karon dili ka na piniyalan. Remember nga inig atubang natos Ginoo human aning kinabuhi ata. Manghayo si Lord og husay. Tanan nga imong nasulti, imong nabuhat, imong panguna-una, imong pagbati, imong mga linantawan, imong mga kining atong mga mata. Kanang manglantaw ba nga may kaibog? Itong magtiayon, nagkuyog sila, kita sila gwapa kayong bae. Ningon ang asawa, ninduta kayo sa iyahang sinina, mahal o. Ingon pud bana, bitaw nindut kaayo. Pero ang bana, sa lawas nagtanaw. Wala sa sinina. Ha? Pareho ram ng sala, kay kailibgon sa mata man na. So, nawori na karon kining maong piniyalan. Unsay akong buhaton? Ikaw ug ako nakapangutana na bakas imong kaugalingon, unsay imong buhaton kung pananglit karong adlaw kuhaon kas Ginoo mga tubang na kaniya? Nakapangutana na baka unsay akong buhaton? Or kumpiyansa gyapon ta, padayon ra gyapon natong giskam ang atong kaugalingon. Because ningon diha, ang dili pagbuhat sa unsay gisultis Ginoo, paglimbong sa kaugalingon ingon si James. Si Santiago. Siya nawori na siya. Unsa may akong buhaton? Inig-inventaryo na ko ani. Mauna lang ni last na akong trabaho. After ani, palayason ako, papahawaon ako. Unsa akong buhaton? What if personalon ka ni Lord karon og ingnon kang last year na nimo ni? Last month na nimo ni. Pero sila di mo pabalo, no? Kabantay ka? Mukalitra. Ay, barkada sa Negros. Batanon kayo. Ngayon kung ano man to siya, ha? Yan, kalitra kamatay. Di said nga, na ako na tayo problemas kasing-kasing. Sige, magdulag basketball. High blood kuno di ito. Silent killer man yung dugo, high blood pressure. Silent killer man na siya. Na? Ni kalitra. Di sa atong kinabuhi, wala po ta kahibaw. Kano sa takautob? And we know nga gani karon kinadagan ang mga tao nga asa COVID. Mga COVID patient. Some of them, they're severe. Ang uban kanila asymptomatic. And doon ay nangawadans kinabuhi. Ang akong uncle, 3 million ang ilahang gasto di ay. Pagtanaw na mo sa kanang gipakita mi sa billing. 3 million. Yawa pa sila kabayad ron. Now, wag hapon nabuhi. So bisan pa di ay pila ka bilyon imong kwarta, di ka pugong na sa imong kamatayon. And wa po kay madala bisag piso. Okay? Nakasinabot ha? Now inig pangatubang na natos Ginoo mingon sa tagai kog husay. Hilngon tanan. Imong binuhatan pag kinabuhi. In verse 3 ingon siya, unsa may akong buhaton sa verse 3 ingon siya, busa miingon siya sa iyang kaugali miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Yang gisulti-sultian. Sa may akong buhaton na? Mag-isip ka. Hingali akong buhaton. Bread yung ka. Gadag-daig sa kaugalingon. Doon naman to'y nakahulam sa akong agalon og 1,000 kasakong bugas. 800 ra akong pabayran. Kaya in kasok papahawaon ko, akong ingnos manding. O 1,000 man tong imong utang, no? O niya karon 800 ra akong gipabayran. Nya kay gitaktak man ko. Laliman ba po kag gipabayran kanako ato tanan? Papuy ako das imong balay. Atong tutalon tagpilang sako ros panda. 200 ka sako. Ha? Okay? Sige. Dali. Puyo, dali, pastor. So mo na iyang naplanuhan, iyang una-unaon nga, iyang nahuna-unaan nga, ang tanang nakautang sa iyang agalon, iyahang iles ang ilahang mga bayro nun. Puslan man nga, nahibawan nagyod nga, scammer ko, nahibawan nagyod nga, wa ko nagtugas tinuod, wa na ko dumalang, ayon ning akong trabaho, then, mo na akong buhaton. Tanan nga nakautang, akong iles ang ilang mga utang. Aron nga inig papahawaon ako sa akong agalon, di man ko kamaong mamunglay, di ko kamaong mumasa sa siminto, di ko kamaong magpasuhol, di ko kamaong ani mga buluhaton.
naagyapoy mo papuyo nako. Oh, atong basahon na ha. Busa miingon siya sa iyang kaugalingon, papahawaon na ako sa akong agalon sa may akong buhaton, wala ako'y igong kusog sa pagtrabaho ug bugat nga mga og maulaw usab ako nga magpakilimos. In verse 4, mauni ang akong buhaton aron kung papahawaon ako sa akong trabaho, may higala ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Sorry. Ay mo pasaka nako. So unsa to? Ingon ang verse 5, busa iyang gitawag ang tanang nautangan sa iyang agalon og ang una iyang gipangutana. Pila ba'y utang nimo sa akong agalon? Verse 6, usa ka gatos ka taro nga lana. Mitubag ang tawo ania ang imong bali or imong bill. Lingkod og 50 lang ang isulat matod sa piniyalan. So iyang gisure, inighawa na ko ani, anak ko sa inyohang balay puyo. Di na ko mag-abang. Kay gani, man ka nako, pabayra ingana kada kong kantidad. Di kang bayad, singlon ka nako. Gana no? So sunod, verse 7, og giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Mitubag ang tawo, ania ang imong bali, 800 lang ang isulat, miingon ang piniyalan. So, naniguro na siya daan. Papawaon ko na ako'y kasakan, ani. Sa verse 8, ningon diha nga, ang agalon ni ining tikasan nga piniyalan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tao ni ining kalibutan na mas maantigong mudumala sa ilang buluhaton kaysa sa mga tao nga iyas kayag. O sibot gipasabot. Imbis nga malsuko o gayo ning agalon, nakadayig na hinoon. Wise gyud ka ha? And then ipadayon diya nga ingon diya nakadayig siya. Unya sa pagsulti niya niyong nakadayig ang maong dato ngadto sa kaalam sa iyang piniyalan, bisan tuod nga ang iyang piniyalan pagpanglimbong. Unya gisumpayan niya sa bersikulo o sa statement nga sakit kaayo nimo og nako. Kanang niingon siya, kay ang mga tao ni ining kalibutan na bansay kaayo nga mogamit sa ilang panahon, mogamit sa ilang mga resources, mubahig sa ilang mas maayo silang mogamit sa mga butang aning kalibutan na kaysa sa mga tao nga iyas kahayag kinsa man ang mga Kristohanon. Listen to this. Ang mga dautan, maayo kayo silang manglimbong, maayo kayo silang mga scam. Maayo kayo sila ng mga maot ng mga buhat. Maayo kayo silang mutago og sala. Maayo kayo sila, expert sila na. Pero ang mga taong matarong, maayo ba silang pag-alagad sa Diyos? Maayo ba sila sa ilang mga pag-ampo? Maayo ba sa nga modumala sa ilang panahon, mubasas mga pulong sa Diyos? That is why insulto mo rin. Magayo nga. Insulto kaayo, no? Pag-ingon niya nga ang taong naas kangit-ngit, mas maayo pa nga mo pahigayon sa ilang mga buluhaton kaysa sa mga tao nga ilas kahayag. Kabantay mo, organize kayo. Pag-ingon dito nga, oy, na birthday, sige, abang dayog video kay, wala, usa ka elf nga truck nga beer. Nga 3 days, nga na, yung kala, kanta, nga sukahan pa ang imong sofa. Ay nga na. Pero para sa Ginoo na, dili kaayo maplano. Dili kaayo siya usahay, tagaan kayo na to si Lord og bahaw. Kabantay mo, ana? Kanang sa trabaho, di gyud ta pwedeng malate. Pero sa simba, no? Sa eskwela po, di po ka pwede malate, pero sa simba, pwede ra. Sa tanan, ingon na. May gisulti ni Lord nga mas maayo pa nga modumala kining ni ang mga dili magtotoo kaysa sa mga magtotoo. So, ang tinuod unta ana nga ang mga magtotoo maoy dunay langit nung kaalam ug sila ang mas labing maayong modumala ug makita sa mga tao nga good example sila, kapanaminan sila nga this is right, mo ni ang ngayang buhaton. Ang nagka-problema, kung sino pa yung Christian, siya pa'y makit-ang magbuhat og dili maayo. Sakit. Sakit kaayo.
That is why mag-amping na yun ta. No? Padayon na nato, dili na tabasa. So, in verse 9, and I tell you, make friends for yourselves by means of the unrighteous money, so that when it fails, they may welcome you into eternal dwellings. Sa Bisaya, aniha kay ma-misinterpret ni mo ni, kung dili ka ni mo ni masabtan pag-ayo. Ningon na siya pagsulting, gamita ang tanan nimo nga mga nahuptan nga pangkalibutanon, nga makakabig kag kalag diha sa Ginoo. Wait sa, makakabig og kalag diha sa, madala ang kalag diha sa Ginoo. Dili sa relihiyon. Pag naay manglakaw, manangyaw nga sila may sakto, ilang relihiyon makaluwas, kana, delikado na mga tao, hana. Because if you read the Bible, only Jesus in John 14 verse 6, Jesus said, I am the only way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. Dili religion, dili si pastor, or dili si kinsa ng ministro, or dili si bishop, or dili kinsa na diha nga. Si Lord lamang. So gamito nato. Bisag unsay atong nahuptan. Gani ang mga tao nga naa diha sa natamukan, nagtuo mo ka ng mga tao na as pagpakasala, malipayon sila? Dili. And that is why, bisag unsang paagi, unsay atong mga nahuptan, atong gipaningkamutan nga sila atong madala diha sa Ginoo. Because I tell you, ang kalipay sa tao, wala sa kwarta. Ang kalipay sa tao, naa sa Diyos. For many times, nagisultin ako sa inyo ha, nga ang tawo dunas siya kaugalingon niyang pangandoy sa kinabuhi. And kanang tulo ka butang, kanang tanan nga gikaibgan niya sa iyang mata, muna gitawag og lust of the eyes, and tanan nga gikaibgan sa iyang unod, lust of the flesh, then the pride of life, position. Ha? Gusto kang mahimong powerful kayo nga tao, ilado kayo nga tao, sikat kayo nga tao, kwartahan kayo nga tao. Muna bitong niingon si Bill Gates, pag namatay ko, ilabas nyo ang kamay ko sa kabaong para malaman ng taong mundo sang katauhan sa mundo. Nga sa akong kadato, wa ko'y nadala. Sige na ko ning gibalik, nga bisan pag naangkon na sa tao ang tanan, tuwa na siya sa pinakahabog nga posisyon. At the top of all his dreams. Pag wala siya Ginoo, the next thing nga iyang buhaton is to jump off. Muingon na siya nga maday kalipay ani nga kinabuhi. Hikog, ambak. Kaya ang kalipay sa kinabuhi, wala sa ilaw nga kahimtang sa pagkinabuhi. Wala pud sa ibabaw nga kahimtang sa pagkinabuhi. Ang kalipay sa kinabuhi sa dihang sigurado tang naatas Ginoo. Maunay makapalipay pag-ayo. Nga kabalo ka nga the owner of the universe ang naghatag sa imong kusog o gininhawa na lipay ni Ana. And sometimes ang hinatag ni Lord gamiton pa nato pagpasakit ni Lord. Kasi gatag nimo kusog si Lord. Manuntok kag tawo. Kasi gahatag nimo og tingog si Lord. Manglibak ka. Malipay si Lord. Karon igsuon dili na ka pwedeng maskam. Tanawag unsay nakasulat sa Bible ug ibutang ang imong pagkinabuhi sa nakasulat diha. Dili na ka maskam. Hinganli na tanang kadaugan, victory, favor, all those blessings, you will be the head and not the tail, and all those promises maaabot sa imuha. Kung ang atong pagkinabuhi nakasulat na dire. Kabalo ka. Ang verse, tanawa day, katong Matthew 6:33. Kaya ato na nang siging gisulti. Pero ang uban giusob nila nagbasa. Tanawa. Ang Matthew 6:33 ni unsa? Tanawa dire, na dire oh. But seek first the kingdom of God. Unsay unahon? Pangitaon ang gingharian sa Dios. Sa unsang paagi? Kinsa may hari? Ang Dios. So kung makaplagan nimo na, it means magpailalom na kas iyang pagmando. Dili na ikaw magbuot, maghari-hari sa imong kaugalingon. Nakasinabot ha? Sunod, and His righteousness, ang iyang pagkamatarong. Dili ang imo.
Kaya ang imong pagkamatarong sa matara sa tao, sa mata sa Dios lagbas ang iyang panglantaw sa imong kasing-kasing, walay pagkamatarong. Kabantay mo mong isita sa tong kasing-kasing kasumbagon. Bitaw, kaunsa. Ha? Munang pagkamatarong ni Lord. Ni anis Jesus Christ, gihubo niya iyang pagkamatarong, iyang gisulob nimo, o ang imong pagkadautan niyang gisulob, o gidala niya dito sa cross, o ang iyang dugo mo'y naglaba, naghugas sa atong pagpakasala. Amen. That is why sabtan eh. And all these things shall be provided for you. Sa batanan, all. Tanan, ihatag ni Lord. Pero dili nakasahon ni Lord og hatag. Nay mga tao, mga igsuon nga ginasas Ginoo nga. Okay, sir. Taga-anti kag usa ka pangandoy kinabuhi. Og sigurado nang mahitabo. Una siya unsa man ko himuon ha? Sige Lord. Kanang akong pangayoon Lord nga makahibaw kog unsay mga umaabot. Makahibalo kog unsay mahitabo ugma, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Sige. Boom. Nahibaw-an dayon niya sa kada adlaw unsay manggawa sa luto. Ingon siya, dato nako, dato. Oh, thank you Lord, thank you Lord. Wala yun, kabalo si Lord. Gamo din akong plano. Kaya nga yung siya kaala may balos unsay umaabot. So gitagaan siya ni Lord, nakabalo siya kung unsay manggawas nga resulta sa luto sa kada adlaw. Oh, thank you Lord. Nga na siya. Nakaron. Kabalo na siya, yan ang ipanglista. Pagka ikapito ka adlaw, mamatay man siya. Ingon siya, Lord, cancel. Now listen to this. Kini siya ang giingon ni Lord nga proseso nga ang atong kinabuhi dunay gitawag og success. Kani ang formula. Dili parehag pataghap, pareho sa giingon ni Charles Darwin. In the beginning, there was a huge of nothing. And by chance plus time equals boom. Hala, magic. Nitungha na ang universe. And sa hapit na siya, namatay, ningon siya, I'm sorry God, that was only my assumption. Sorry Lord, bana ran ako to tanan. Panghuna-huna ran ako to. Nakaidaghan mang nisunod niya, nga di mo to og Bible, di mo to og Dios, kaya nisunod siyang teori. Madalag, sorry God. So dapat kabalutan kung sa'y formulas kinabuhi, aron di ta maskam. Una, pagpangita ang gingharian sa Dios. O plus, pag kinabuhi sa pagkamatarong ay iyahang ipakita diyan nimo, equals, all these things shall be added. Giusobra ba nato ni tanan? Gusto nato kining bersikulo all these things shall be added lang. Di ba? Or ato ni ilisan. Okay, Matthew chapter 6 verse 33. Muhatag ka og 35 mil, duha ka semana mo labay, mahimo na ning 50 mil. Wala, nadasig ka. Wow, ninuta. Pagsunod semana ni takas na. Kini unta. Ang unsay gisulti ni Lord, sigurado gyud kang di ka ma-scam. Bisan pag kinsang tawong matubang si mga duol nimo, mo na sayop na imo, kini mo insakto, lagi brad sakto ng imo brad, pero imong pagkinabuhi. Wa gyud na insakto. Ngano man? Ha? Bisag asa. Bisag asa og unsang sitwasyon na dunag yun ning gitawag og paglimbong. And we hate those people. Lagot kay tas mga taong nagbuhat aning mga butanga pagpanglimbong. For so many times wa ka kabantay nga ikaw di ay sa makadaghang panahon ng limbong sa imong kaugalingon. In Matthew chapter 7 verses 24 to 27. Ningon ang Bible, ningon si Jesus, ang naminaw nako og nagbuhat sa akong gisulti, may sama sa taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Sa pagbundak sa ulan, mipulog ang baha, mihapak ang hangin, og mikuskuso ni atong balaya, wala kini natumba kay natukod sa bato. Pero kay gi-scam man nimo ang imong kaugalingon, nabilong ka sa Matthew 7, 26 to 27. Apan ang namati sa akong mga pulong o iwala nagabuhat sama sa taong bambuang nga nagtukod sa iyong balay diha sa balas.
Verse 27, mibundak ang ulan, mibulog ang baha, mihapak ang hangin, mikusukuso niya itong balayan na tumba kining nagunog. Hello? There was this one man. Ingon siya. Dato man kayo siya. Nakoy yuta des Bool. This is just an illustration. Ha? Nakoy yuta des sa Bool. Ako nang tukurag balay. Patawag na dayon niya itong iyahang manager. Kontraktor. Migo man kayo sila. Gikag diker abot og migo sila. Nakaroon ingon siya. Boss, palihog ko akong balay ba? 15 million ang gasto ana. Gamay lang balay pero siguro ang ligon kayo mo ng 15 million. Siya, okay boss, okay boss. Sige ha, kay mauli ko diha rong 2021. Sugod nagtrabaho ang balay, nakahuna-huna na dayon ning kontraktor. Nga ang iyang panggamiton less pa kaysa sa substandard. Standard, substandard, o less standard. Okay na mo diha? Taga-ighabol ng ban. Minaw ha? Minaw. Hello, napa? Sige boss, sige boss. Huna na na, sugod na dayon. Pag uli sa dako kayong dato, ngayang amigo ningon siya, grabe ninduta sa akong bahay, boss. Pero boss, imbis 15 million ang budget, gibudgetan niya 800,000. Pero ninduta kayo, boss. So, abinahuman na yun mo dayo, no? Salamat kayo, saligan gyud ka. Karon ka ng adto may gyud ko sa Amerika mo puyo, imuhan na ng balaya. So iyang gihatag ang iyang balay sa kontraktor. Nakaroon kay ang kontraktor, pintal raman ay mahalon. Sa soda to kay mga, hala, gabok tanan. That is why tarungon nato ning atong kinabuhi, nga sige tagpamintal aning gawas. Hala, pinta, buisin, pangibutan natong kila, badlis, pang badlis ng mga munggol to. Suotan ng mga mahalon ng mga Shopee, Lazada. Pero sa sulod, bulok. Guba na. Ingon pa to ni doktor, kisa tong doktor nga ni tudlo nga mo inom og 8 ka tubig sa kada adlaw. Sabi niya, naliligo kayo araw-araw para malinis yung labas. Sa loob, ba't kayo di umiinom ng tubig, 8 glasses water a day? Nagwashing mo sa gawas, sa sulod wala washing eh. It's the same thing na mo arita sa church na kasuot nagpangsimba pero ang kasing-kasing nagdumot, grabing garbo, grabing kasuko. Hinuan na to sa sulod. Amen ba? Kadi kita magsilbihan eh. Kanunay ra gyutang maskam kung ingana ra ta kanunay mga igsoon. Now, ayaw kasugot himuon kang basurahan. Okay? Musulti na mga maot ng mga tao diha nimo palapos pikas dunggan. Ayaw tigumas kasing-kasing kay mabaho na mugawas nas baba. Kabanday ka? Nay, musulti nimo ka na tawhana maot. Pagkadungog nimo, ha? Yang gisulti nga maot, nasulod na si mong kasing-kasing basura man to. Ang kinaiyas basura, mabaho man yun na. Sa dihang nabaho na ang basura, mubalos na pagkagsulti, agsiya, tarong, ha? Tarong. Ha? Kung magtapad siguro, mas ako pa'y pilion tingali, no? Oh, ingana na ka, pero kung imo ng palapsos, pikas dunggan, Lord. Oh, pasagdi siya Ginoo, pasagdi. Usaba ang iyang panglantaw, Lord, oton siyang mata. Bagoha iyang kasing-kasing. Nga na unta. So, dili ta mas kam. Balik ta mga igsuon. Mubalik ta dito sa Lucas chapter 10. Balik ka atras sa tagamay, verse 9. Oh, no, langanong chapter 10 man to? Chapter 16, verse 9. Sa Jesus may padayon sa pag-ingon, busa, sultian ko kamo, pagbaton kamog mga higala, pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana, aron pagkahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. So pareha sa atong pagpanulti, nanangyaw tas pulong sa Dios, bahandi maning atong tingog pagpanulti, nakabaton taghigala diha sa Ginoo. Okay? Nakay motor. Yung motor, akong invite to si Brad, aron to makadungog. Gagamit kas imong bahandi aning kalibutana aron ka makadalag-kalag diha sa Ginoo. Again, diha sa Ginoo, dili sa relihiyon. Muna itong purpose ha?
Kay imong dadon ng tao diha sa relihiyon, di na mabag-o. Pero dalon nimo diha sa Ginoo. Makakita siyang mas bag-o pa siya kaysa nimo. Ulawan ka. Verse 10. Ano ang verse 10 ha? Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Sige kag pangayog, dinagkong kadaogan, dinagkong panalangin. Nga sa gagmay palang daan, limbungan na ka. O niya, mareklamo ka, Lord, nung lisod mo kayo na akong kinabuhi ng lisuda, mo na akong kahimtang, Lord. Manglimbong gani ka sa gamay, di yung kakasaligag dagko. O sarag yun na. When you pray, sadyang mag-ampo kag mga maayong butang sa Ginoo, sigurua lang daan. Nga sa mga butang palang daan ngay mong nahuptan karon, di kalimbungan. Kay nang limbong kas gamay, di yung katagaag dinagko ni Lord. Amen? No? Sigurado yun na. Kinsa katong limbungan sa gagmay mga butang limbungan sa dagko. So dili ta. Bisag ginagmay kanang mga word nga limbong kuhaan na nas imong kusing-kasing o imong hunahuna. Amen? Kuhaan na mga igsuon. No? Maligya kag isda. Gipamahalan na daan nimo ang per kilo sa isda. Imo pag yung adyasan ang timbangan. So nakahalin na dayon ka, daghan na dato na dayon ka. After pila ka adlaw na cancer, ni gasto naghospital, nakautang-utang pa jud ta ani ron. Pwedeng ingana mga igsuon. O si Lord naa siya'y pagtudlo ba nga gaan sa atoa. Pero kung tawhanon tang manghuna-huna og pagbati, bugat ni siya. Verse 11. Busa, kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Kung dinhi sa kalibutan, limbungan na lang ta. Daan, makasulod ka ta dito sa langit. Kung dinhi palang daan sa kalibutan, grabe na ang pagpanglimbong atong gihimo. Makasulod pa ba ta? Kaningon ang Bible, nga kung nagpanglimbong ta sa mga butang aning kalibutan, kisa may musalig na to butang nga langit nun. Kuha na to? O, sa verse 12, tanawa. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban. Paminaw ha? That is why, bisag dili ato, nang huwam lang ta, ang pingi pud taon. Hello? Kahibaw na gyud ko. Nga, ako sad makarelate ko, ana. No? Sa time nga muhuwam ko gamit. By the way, inyong mga gamit nga nahuwaman, naapa dire sa church, wa pa na nga uli. Asa na to? Na? So, nakabantay na ko, ana. Na makahuwam ka o gamit, nang huwam atog lagaraw, nang hagbas sa likod, apilon og hagbas ang bato. Sungi na, bali na ang lagaraw, o kanang mga ingana ba? Magibang, mga sana, tipak. Hala, nulaman rarabanin ako. Di mo dahil manuanan, ilisan na nako ni ilisan. Pero pag uli ni mo sa tagiya mo, okay na, ayaw na. Pero less na ang iyang confident mo, pahulam ni mo sunod. Okay ra ka? So, paulama kog motor. Full tank iyang motor. Pagbalik na ako, empty. Pahulamon pa ka? Sunod? Kanang imong gihulamag motor, 20 ra yang dagan. Paghuwam nimo gitan-aw ka na 120 imong dagan. Wa nay hulam sunod. Okay? Kay kasagaran man God, hinuwaman ra gani, dili pa ganito magdinanghag pag yung maggara-gara. Klaro? So ningon diha nga, kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mohatag kaninyo inyong kaugalingong butang. Kanang inyuhan na gyud wala. Hello? Bantayan na to ni. Now, kining last, tanawa. Ang last verse, ang verse 13. Niyon sa dire sa verse 13. No households, slave can be the slaves, no household slave can be slave of two masters. Minaw ha?
Since either he will hate the one and what? And love the other. Or he will be devoted to one and despise the other. In other words, you cannot serve God and serve money. Di ka pwedeng hallelujah, praise the Lord, pero mangiskam po ka. Dili na pwede. And you know what? Pwede man ka mo tago-tago sa matas tawo. Pretend to be righteous in the sight of man. Pero pa si Lord na dili na ta makatago di ana mga igsoon. Pag si Lord, kikita man gyud na ni Lord tanan. Now, karon, pag ingon diha nga dili ka makahigugma og usa o makaalagad sa duha. Naputay ato ang kaugalingon anang pinulungan kanang you cannot dili ka makapanagat sa duha ka suba sa parehong takna. Dili na siya pwede, di ba? Tama? At the same time, sa mga batan-on, di pwedeng duha. Pastor, reserva man yung usa, kay bulagan niya ko rin usa. Di na pwede. Ang mga asawa po, usara itong bana. Nakita po mga bana, usara po ng atong asawa. Ha? Di po na pwedeng natay asawa-asawahon. Ha? So, but ang gihisgutan gyud dinhi is kanang atong love ni Lord. Si Lord ibutang nato sa atong kasing-kasing, ang kwarta ibutang sa bulsa. Okay? Ang kwarta asa ibutang? Sa bulsa. Si Lord naas kasing-kasing. Ayaw baylua. Si Lord ibutang sa bulsa. Unya, ang kwarta na naas kasing-kasing. Sige na tang kakukod o kwarta, wala tayo kasing-kasing nga mga lagad sa Diyos. Nga mo ila o Ginoo. Nga sapagkat tinod lang ang kwarta o ang tanan nga mapalit sa kwarta mga wala la. Ikaw ang gihimo gikan sa abog, mukaon o pagkaon nga nagtubo gikan sa abog, o one day mo balik tas abog. Maggara-gara ta? Mas taas pa kong ilong kaysa nimo, pastor. Pastor, bisag magdungo ka, kitang buho. Kaya ba ko, ana? Pero why ko, bedo? Praise God, malakpakan na to si Lord. No? Importante. Gawas nung... Baboy ra sa alturas, may atong ingana. At least, why COVID, no? Kasi nabutaan That is why siguro og ayo nga mga pulong sa Ginoo nga imong nadungog karon maoy imong pagkinabuhi aron di ka maskam. Because I tell you, ang trabaho siyawa sa sinugdan, lipayon ka sa unahan, pakaulawan, laglagon, dauton, o tikloon imong kinabuhi. Maunang magbantay gyud ta og ayo. Bantayi gyud in taon og ayo. No? Napatoy pinulungan nga antes ka pa maglikay kung kaig ka na. Usa pa kuno ka mo likay kung hello? That is why katong giingon diha unsa to? Old school. Nay old school nga niingon siya nga kanang imong gikuyog-kuyog karon siguro ang mauna ang imong kaubanon hangtod mamatay kag pakaslan nimo hangtod mamatay ka. Kay ang pagsulod sa maong relationship di siya parihog kanon nga init kaayo unya kay init isukara. Di pwede. So isure na to og ayo. Wala na scam. Di na ka maskam. Kabalo ka kung saan imong paggamit ang imong kusog, kung saan imong paggamit ang imong igdulungog before sigir nigpaminaw mga maot, mga balita, mga chismis, mga libak karon maminaw na nispulong sa Ginoo. Ang imong mga mata sigig tan-aw ang mga luod, mga skandal, mga panghukom sa uban, pagtan-aw sa kahimtang sa uban. And now sugdan nimo gamit ang imong mata mo tan-aw sa mga gibuhat sa Dios, mo basa sa iyang mga pulong. And diha na makit-an nga bisag unsaon sa yawa og ilad-ilad nimo, dili na gyud siya makailad nimo. And the word of God says that the enemy will come, clothing in sheep. In sheep, in clothing. So ba, pagsulti na ha? Ang kaaway, muani siya nga magtakuban, daw karniro, pero sa sulod niya lobo. Unsa na itabo? Cortes kagabi Kagabi itong sa Cortes. Kahapon. Kinadaghanas, police station. Nga reklamo kay naka-invest sila, mabalik pa ba? Dito sa Tagbilaran, sa barracks, nag-traffic. And sa Dawis, nag-traffic.
tungod sa kwarta. Nindutag ang church mo'y mag-traffic. Tungod sa Ginoo. Grabe kayo. Bunang dili gyud ta pasagad mga igsuon. Ayaw nagyud ka, dili na ka pwedeng maskam. Kung ano ang sinabi ng Lord sa salita ng Diyos, kadto ikinabuhi. Sigurado na ka diha. Joshua chapter 1 verse 8. Paspasiday. Okay. Wala na tayo time. Ang Joshua chapter 1 verse 8. Diara. So, chapter 1 verse 8, Joshua. Okay. So, this book of instruction, it means the Bible. This book of instruction must not depart from your mouth. So, ang naa ko sa atong baba ang pulong sa Diyos. Nga naman ang masuko, pistig yawa, man lagi na manggawa sa baba. Ibutang ni sa imong baba. It means kinsay imong ikasulti. Sulti is pulong sa Ginoo. And then, what else? You are to recite it day and night. Hinumduman nimo, memoryahon nimo, kabalo ka. Memorya kayo nimo tong mga sakit nga gibuhat sa imong isig katawo, 40 na katuig ang milabay hangtod karon. Unsay iyang scholar sa suot katong gidaot kaniya? Unsay iyang itsura, pinaana-ana ang kilay. 40 katuig na milabay karon. Memorize pagyapon nimo. Pero pulong sa Ginoo ang giwali ni Pastor Jonas ng buto na ang ugat sa liog. Inigawas ni Maneron nga church. O sige, giwali. Oh, ito ba ito ha? Tanaw raw niya sa live. Review sa live. Tanaw raw niya sa YouTube. Or, oy, tekskila mas pastor. So, timanan ang pulong sa Ginoo. Oh, praise God. Ni balik ra. Oh, ako nang isulti, kinawala na diha. So, pag kinabuhi niya, timan hinumdumi, kini, sa adlaw sa gabi, ug pag kinabuhi, sa tanang nakasulat ni ini. Og magmauswagon kag sa tanan nimong pagabuhaton, ikaw magmalampuson. Maiskam pa ka? Hello, maiskam pa ka? Dili na. Si Lord na nanggasulti. Pagka isulti ni Lord, iyang buhaton. Ang problema, kay mas musalig lagi tas isulti sa tawo kaysa sa Dios. Og ang pinakalala mga igsuon, I'm sorry. Medyo gutom na. But ako lang ning tiwason, gamay na lang ni kaayo ha. Napa ba mo? Amen. Praise God. Ang tiyan kay mutabang nag-amen. Amen. Nga na ng tiyan. Minaw sa taha? Okay. Ingon ang Biblia sa 1 Timothy chapter 6 verse 9 to 11. To 10. 1 Timothy chapter 6 verses 9 to 10. Tanawa, paminawa. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon. Mao nino. Mahiagom sa tentasyon og malitag sa daghang mga binuang og makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tawo ngadto sa kalatutan og kalaglagan. Murag wa nakaklaro, usbo na kog basa. Apan kadtong buot nga madato, kisay buot madato ingong amen. Hala ako ra. Dili sala nga magpadato ta, kay kanang kadato nato magamit nato na pagtabang sa uban. Di man punoon kaganahan. Pero kung ang imong tumong dili mao, makadaot ninimo paminawa pag-ayo apan kadtong buot madato, ang buot madato mo yung amen. Mahiagom. Kani ayaw kami na mahiagom sa tentasyon. Kasi mahiagom sa tentasyon. Maubitaw. Maubitaw nga musulod na lang tag mga illegal. Kabalo kang masakpan ka na, sigurado. Alaot ka o galaot imong pamilya. Pero nganong nisod man taana tungod sa atong tinguha. Or mo yun na lang tang no choice. But dili ta makaingong no choice tungod kay ang Ginoo naghatag magpaagi unsaon natong muuswag ta. Amen. Ningon diha, apan kadtong buot madato mahiagom sa tentasyon og malitag sa daghang mga binuang. Unsa man Mo deposito ka, mo invest ka, magpa-invest ka, mamaligya kag droga.
mo supply kag mga tanang illegal. So, daghang mga binuang nga makadaot sa nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tawo ngadto sa kalautan o kalaglagan, maalaot og malaglag. That is why bisan ang mga Christian ingong amen. Ingon ang verse 10 paminaw, kay ang pagka mahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag na hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang kagulanan. Huwang pa? Tungod sa sigig paghimog mga litag, arong litagon ang kwarta. Nalayo na noon sa Diyos. O nahiagom sa daghang kagulanan. I tell you mga igsoon, wala siguro'y usa dire nga walay utang. Lahat tayo may utang. Okay? Katong mga walay utang, panghatag mo. Oh? Say mga loan, mga unsa na diha, mga lending, mga repa. Saba? Daghan. Now I tell you, ayaw ka pagpabilin nga inig kaimpas anak mo utang na pud ka. Ikaw mo'y gahukot og pisi sa imong liog. Gahukot og pisi sa imong tiil aron di ka makagawas. Pag-ampo sa Dios, Lord, mahuman na unya ko ani nga gapos. Human ani nga gapos, Lord, na ay panalangin nga di na ko magapos ani pagbalik. Okay ba ta diha? Okay ba ta diha? Amen. Ayaw na pagpagapos pag-usab mga igsoon. Because mauni ang pinakakuyaw nga mahitabo sa kinabuhi sa tawo. Kanang makitaan nato ang atong kinabuhi mga igsoon. Nga ang nahimong Ginoo kining kwarta. Tanawan ng verse 10, for the love of money is the root of all kinds of evil. Kabalo ka ang kwarta, dili dautan. Ang tao nga mogamit. You know what? Daghan kayo mga tao, mga igsuon nga nakinahanglan tabang. Sadto say coming na po ng election. Ang problema, mahal kayo ka, pero ibaligya rin mo 200 inig ma-eleksyon imong kinabuhi. For the love of money is the root of all kinds of evil, and the craving it. Kana bang may ka-craving, di ka mahiluna o di ni mo na maangkon. Some have wandered away from faith. Ang uban ko no tungod sa pagsigig gukod o kwarta, nahimulag na hinuon sa Dios. And pierced down, nagapos, nalansang, and pierced themselves with many pains. Naalaot ay noon, nahiagom sa daghang mga kagulanan. You know what? This is the common problem nato. Pag natay sala, magbuhat taglaing sala nga itabon sa sala. Nakasinabot? Nakasabot? Pag naatay utang, mangutang tag ibayad. Di lagi maningog. Muutang ko ni mo ron. Yan ay tubo. Nya wa man kay ibayad, muutang na po kas-pikas. Nga labaw pang dakog tubo kay mo ibayad ani. Lisod ka ayo na. Munang paningkamutan gyud nato mga igsuon mahimo tang gawas non diha sa Ginoo. Aron dili ta mabitik aning gihisgutan dinhi. Nakaibaw bakang dunay mga tawo 10 pesos lang ang kwarta. Kaon og fishball dito sa City Square. Happy na. Baktas pag-uli, ngisi-ngisi. Gaawit pa. Sa kabutang maayo. Lipayon. Doon ay mga taong gabalon og 64 milyones. Gikuratan, gikulbaan, mapusilan, pero ikurunanig, dakpan. Katulog ka na. Diha na to makita nga ang kalipay wala sa kawaladon, wala pos kadagaya ang kalipay na as Ginoo. Napoy mga taong gilipay as Ginoo pag-ulgol. Tinoo dili. Og dunay mga taong magulanon palipay-lipay. Ha? Mag-birthday ra. Okay, mag-birthday ta. Ay, birthday. Birthday. Sige, birthday.
Subayon tanang lindinganan anang tagbilaran. Kay birthday lagi. Nyalipay kayo mga bisita. Oh, satisfy. Busog kayo. Salamat kayo. Napay mabalon. Salamat. Ngayon, pag bring house. Inigbayad na nimo, ikaw naman lang. Ikaw pa dyan mo limpyo sa sopa nga gisukahan sa imong bisita. Ikaw pa mo kuskus sa mga kaldero, sa mga guaoy. Gikapoy nakadaas preparation kay ikaw may nang bugha, ikaw may nang hulam og mga kaldero, ikaw. Imo pa silang pakantaho na libre na tanan. Sige kaon, sige balunan ng sobra. And pag uli na nila gikapoy kagayo. Nakuha sa kong bayron noon. Nagana sa kong hugason. Bahong suka ang akong sala. Nabuak pagyug akong TV. Pwede ba tang mahimong tinuod nga tawo? Kanang nasa imong tapad, inasukad karon tinuod na ka nga tawo. Tinuod na ta. Kung tag-init, painit, kung ulan, paulan. Kung tugnaw, pag-jacket, kung init, pag-jersey, wala na tayo tago-taguan, ane. Sige, pagkatago-tago, mga tao, karon ng biya, nas kalibutan, way siguro kita na isunod. Daghan patagtaguan, pakaroon ingnon, ane. Kanang manglakaw tanga, puro, dagko kayong kadina nga gold. Pag-abot na to sa itong balay, way lungagon ta. Magpakatinudanay na tanan. Parang muluag ta. Kabalo ka? Ang tao nga pretentious, tigpakaroon ingnon. Ang tao nga piki, dili na siya mahilon na. And always na siyang makigkompetensya. Palit sa TV. Kuha ko kakong TV. Palit iya imo utang. Okay? Magka-problema na kanunay. That is why sabtag yun ugayon ni aron dili ka maskam sa ligi ang mga saad sa Ginoo nimo. Karon dili pa man nimo makita lisod kayo ang imong pamilya bugat kanang problema nga inyong giatubang karon nagkaguba-guba mong usahay magputol-putol na lang aning buwad ug mga lisod gyud ka kahimtang. Sagdi lang. Padayuna lang ang imong gisugdang pagpakiglakaw sa Ginoo because one day ipakita ni Lord unsay kalahian nimo ngadto sa mga taong wala nagila sa Dios. I-look down ka, butang-butangan ka, dauton ka. Ubos ang ilang panglantaw nimo. It doesn't matter kay sa panglantaw sa Dios, mas bililon pa ka kaysa sa bulawan. Kana mga taong nagpakawalay bili nga mudungaw nimo sa imong kinabuhi, wala sila kabalo nga ang kabililon sa imong kinabuhi gibayran sa dugo ni Jesus ug sa kinabuhi dito sa cross. And dili nakamaskam. You know nga ang yawa scammer manggamit sa taong muskam sa imuha. But do na kay Dios nga dili mo scam nimo ug adto na kaniya mo salig. Even sa pagpadungog-dungog lang, dili na gyud ka mayog. Nganuman, ang maayong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nga naghatag nimo gininhawa, nahibawog unsay imong gikinahanglan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Naay proseso. Di ta parihanig mayog. Patsamba lang ang kinabuhi, dili oy. Dili patsamba ang kinabuhi. In fact, kung karon pa lang daan nagbasa kag Bible kay bawo kag unsay nadre, mahibalo kag unsay mahitabo nimo after 20 years. Ngano man gisulti ng daan sa Biblia. If you do this, mahimo kang ingani. Pero kung di nimo buhaton, kini mo imong dangatan. So you know, og asa ka pa daw. And that is why karon igo na. Tanan imong madungog sa radyo, madungog nga balita, makita sa Facebook, makita sa TV, isulti sa silingan, nakadry, nakauga, nakaluya, nakapabugat, nakapasakit, nakawad-an nimo gana, nakadiscourage nimo sa kinabuhi. But every time nga mo-open ka sa Bible, every time nga maminaw ka sa wali, something nga naay may tabo sa imong kasing-kasing nga boom! Buhi nga pagtuo,
musalinsing mamulak nga paglaom ug ang gugmang magkalayo nimo para sa Ginoo. And confident na kas kinabuhi nga kahit anong nahuptan nimo, happy ka, malinawon ka. And your family makakita nga naamay na change, na ay something nindot ani niya, ngano maning nangani siya. Tungod di ay kay naminaw siya, tungod di ay kay nagbasa, tungod kay nagsugod na siya kinabuhi, tungod kay gidawat niya si Kristo, tungod ingana pud akong buhaton. Tanan nga nagsidlak-sidlak sa matas tawong imong makita sa palibot. Dili makahatag og haom nga kalipay sa haw-ang nimo nga kasing-kasing. There were times nga mukatawa ka kaubas imong katrabaho, kay imong mga friend, mukatawa ka sa inyong party-party. But inig-uli nimo sa bahay ug muhigda ka, ang imong luha moaga sa imong aping padong sa imong unlan. Something lacking, something wrong. Dunay kuwang Lord. Until nga makaplagan nimo ang Ginoo sa kinabuhi. Ug mo yung kang maoni ang dugay na kaya na akong gipangita. Every head bow, every eyes closed. Just humble yourself before God. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Daghan kayong salamat Ginoo sa dili maihap nga mga panalangin ngay mong gipadangat sa mga kinabuhi. Salamat Amahan nga naabot mi aning punto. Kabisag asaming dapita mo dangop, wala na'y luwas. Inwa na'y tawo nga pwede namong tugyanan sa among pagsalig. Mangita kaming tinuod nga paghigugma. Ang among makaplagan kasakit ug ang kaubos. Dining panahon na nga grabe kayo ang crisis Ginoo. Grabe ang pagbagsak sa ekonomiya, pagsirado sa mga panarbaho. Kanya-kanyang isip mga paraan Ginoo para masurvive, makabalanse sa among pamilya. And we have saved even the little amount, Lord, bunga sa among kago. Ani mong nakita, bisan karon ang nagkatap sa social media nga daghan kayo mga nangaguol. Na-disappoint because nagsalig sa tawo. Kami usab mo Dios kadaghang mga panahon mo na among gibati. Usahay ma-discourage me sa among kaugalingon, sa among katakos ni namo kaya. That is why sukad aning takna Ginoo. Among isugid nimo ang among pagtuo. Nasulayan namo ang tanang paagis pagdakop sa kwarta, pagdakop sa mga butang aning kalibutan o Dios. Bisan pa ang mga butang nga makapaalaot, makapangguba sa kinabuhi, makaguba sa among pamilya, makapalayo namo di mo. Among gisuwayan, pero nag-ani gyapon kami o kagulanan this time. Sukad karon, huto na mo gasto ang among gininhawa Ginoo nga malipay ka. Wala milabot kung hugaw ang hangin nga among ginawa. Wala milabot kung makamatay ang hangin nga among maginawa. Basta kay diha sa among pagkinabuhi, hinlo na migikan sa pagpakasala o Diyos. Tubangi kami, among mga pamilya. Ibin ang probinsya sa Bohol. Ang gininhawa ani nga probinsya, mao ang turismo Ginoo. And this province will know na bisan pa wala nang mga buhat, wala nang maong patigayon, dunay Dios nga magatiman kanamo ug mag-lockdown ang yuta, dili lockdown ang imong gingarian nga mong panalangin namo. We pray para sa among mga loved ones nga tuwa sa layo.
Wa mi kabalo kung sa ilang kahimtang. Og dili sab sila musugid kung unsa gyud ang tinuod nilang kahimtang nga dili mi mabalaka. But we pray ang imong hamili nga dugo, ang imong presensya mag-uban og manalipod nila. Kami nania gamong mga kabataan padayon nga magtubo, mag-uswag nga nakailaw na igugma pag-ayo nimo. Kasabisan unsang butang iya sa kaaway Ginoo among dumtan. Ug padayon kaming mahigugmag pagkinabuhi sa unsay imong mga gustos among kinabuhi. Among padayon nga giampo Ginoo bisan pa man ang coming 2022 elections. Kay bao kag kinsa ang insakto nilang mamuno. Dili kami kung dili ikaw. And we pray, Lord, abisan pagdapa kayo ang among nasod. Buli. Ginabuli sa uban ng mga kamanang nasod. One day, kining mga nasura masayon nga dunay Dios nga naigugmaan nasod sa Pilipinas. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo bisan karon sa mga COVID patient ug ang tanang masakiton nga nas mga tambalanan. Bisita sila sa imong tandog. Ang mga doctors nga nagatiman kanila Ginoo, ang nakigubat ang mga frontliners walay laktawan sa imong pagpanalangin. Thank you Lord nga buhion mi nimo. Thank you Lord nga iangat nimo ang among kinabuhi. Sa pagkakayong landong sa panganod nga nitabon, mudanag ang imong kahayag sa among mga kinabuhi. Thank you kayo, O Dios. Sa tanan nga niya karon, sa mga karon pa nakaanhi, dili mi kanunay mag-uban na, pero atiman na ang pingi o amumaha ang kada usa Ginoo. Og tabangi sa tanang desisyon, pagpakiglakaw sa kinabuhi, nga diha kanimo na ay kalipay amahan. Thank you Lord, bisan sa maabot namong Thanksgiving Day, kaming tanan doon ay kalipay Ginoo sa tanan namo nga mga buhatog ihalad kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Let's all